Dalagon ang Dios nining matahom na usab nga adlaw, mayong adlaw kanatong tanan akong mga hinigumang igsuon si Ginoo ug mga higala. Aniya na usab ang inyong ubos nga igsuon ang alagad sa Dios ang maguhali. Ug aniya na usab kita niining maanindot nga adlaw padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagtun-an usab mga kaigsuonan ko sa Ginoo ug mga higala. Kini ang atong mabasa dinhi sa sulat ni Apostol Juan. Sa Juan kapitulo 6 bersikulo 60 paingon sa 68. Ang uluhan nini maigsoon, ang mga pulong mahitungod sa kinabuhi nga dayon. Praise God. Ako pagkabasahon maigsoon, Juan 6 bersikulo 60 paingon sa 68. Dagan sa iyang mga tinun-an sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon, lisod kining sultiha, kinsa may makapatalinghog niini. Apan sa pagkahibalo ni Jesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinun-an na nagbagot-bot mahitungod niini, siya miingon kanila, nagapaluya ba kini kaninyo? Nan maunsa man kaha di ay kung inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu ug kinabuhi. Apan aduna kaninyo'y wala managpanuo kay si Jesus nasayod man sukad sa sinugdan kinsa kadto sila nga wala mosalig ug kinsa kadto siya nga maoy magbudhi kaniya. Ug siya miingon, mao man gani nga giingnan ko kamo nga walay bisan kinsa nga makaari kanako gawas kun itugot kini kaniya sa Amahan. Tapos ini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Ug si Jesus nangutana sa napulog duha, buot ba usab kamong mobiya kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa man kami moadto, ikaw mao ang may pulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Praise God, dalagon ng Dios may igsoon sa iyang mga pulong. Dinhi may igsoon sa atong gibasa karon sa 1 6:60 paingon sa 68. Ang uluhan ni migsoon ang mga pulong mahitungod sa kinabuhi nga dayon. Ako basahon pagbalik mga igsoon. 1:6 bersikulo 60 paingon sa 68. Dagan sa iyang mga tinun-an sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon, lisod kining sultiha, kinsa may makapatalinghog niini. Praise God. Dinhi maigsoon ang atong Ginoong Hesus. Sa diha maigsoon nga siya sulti mahitungod maigsoon sa iyang kaugalingon diin siya nagisgot mahitungod maigsoon sa tinapay nga naghatag og kinabuhi. Mabasa kini maigsoon gikan sa bersikulo 25 paingon sa 59 nga ang atong Ginoong Hesus nagisgot sa iyang kaugalingon nga siya ang buhing tinapay nga nanaog diin mao siya ang gihatag sa Amahan nga nanaog dinhi maigsoon sa kalibutan. Ug matud pa niya maigsoon nga kinahanglan nga ang mga tao kinahanglan nga mukaon sa iyang unod ug moinom sa iyang dugo. Sa bersikulo 55 ug sa 56 siya nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magapuyo sulod nako ug ako sa sulod niya. Praise God. Mo kini maigsoon nga diin nga ang mga pipila ka mga tinun-an usab sa atong Ginoong Hesus nga wala makasabot maigsoon sa mao nga sambingay nga ang atong Ginoong Hesus nagsulti lamang maigsoon agig simbolo sa iyang kaugalingon nga siya ang tinapay. Siya maigsoon nga mukaon sa iyang
unod ug moinom sa iyang dugo, si kinsa ang tawo nga mudawat kaniya maigsoon, mao kini maigsoon ang sulusama nga diin nikaon maigsoon sa iyang unod. Sa diha nga ang tawo modawas sa pulong sa Dios kay siya man maigsoon ang buhing tinapay, sama nga nikaon ikaw maigsoon sa mao nga tinapay, sama nga ikaw nakig-ambit maigsoon sa pagkaon sa iyang unod. Dili literal kini nagisgot mahitungod maigsoon nga nagasimbolo nga sa atong pagkaon o sa atong pag-ambit maigsoon sa pulong sa Dios, nikaon kita maigsoon kaniya sa iyang unod, no? Simbolo nga tinapay. Praise God, hallelujah. Busa nga sa bersikulo 6 sinta maigsoon, balik ta maigsoon din sa atong teksto karon nga ato karon nga pag batbaton o atong tun-an. Mato pa dinhi daghan sa iyang mga tinun-an sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon lisod kining sultiha kinsa may nakapatalinghog niini. So mato pa lisod, no? Lisod sabton. Dili nila masabot maigsoon kining pipila ka mga tinun-an. Sa diha nga niingon ang atong Ginoong Hesus nga gawas kung mukaon kamo sa akong unod o moinom sa akong dugo, wala kamoy kinabuhi. Praise God, hallelujah. Basta nga dinhi maigsoon, wala nila masabti sa bersikulo 58, mabasa nato diha, mao kini ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Dili ingon ni agtong gikaon sa inyong mga ginikanan nga bisan pa niini nangamatay sila. Siya nga mukaon nining maong tinapay mabuhi sa dayon. Praise God, hallelujah. So kini maigsoon nagisgot ang atong Ginoong Hesus, hallelujah, sa tinapay nga mao ang iyang kaugalingon maigsoon. Mato pa tinapay nga nanaog gikan sa langit. So kinsa man ang nanaog maigsoon, walay lain ang atong Ginoong Hesus. Praise God, nga sa diha nga siya nagpakatao. Siya ang Dios maigsoon nga nagpakatao diya sa dagway sa tawhanon diya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kato maigsoon nga sa iyang pagpadayag, sa iyang pagkanaog gikan sa langit, nga siya maigsoon gisimbolo nga tinapay nga nanaog gikan sa langit. Praise God, hallelujah. Mato pa dinhi maigsoon palayon ta bersikulo 61, sa pagkahibalo ni Hesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinun-an na nagbagot-bot mahitungod ini, siya mingon kanila, nakapaluya ba kini kaninyo? Praise God. So sa diha maigsoon kining mga pipila ka mga tinun-an nga wala makasabot maigsoon nga mato pa ingon nila lisod kining sultiha. Wala nila masabti maigsoon ang atong Ginoong Hesus sa iyang pagsulti mahitungod sa iyang unod ug dugo nga ilang pagkakanon nga nagsimbolo nga siya ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Ang atong Ginoong Hesus mato pa dinhi maigsoon sa 61, apan sa pagkahibalo ni Hesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinun-an na nagbagot-bot mahitungod ini, siya mingon kanila, nakapaluya ba kini kaninyo? Nan maunsa man kaha di ay kung inyo lang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin dito siya kaniadto. Bersikulo 62. Praise God. Mo kini maigsoon ang gisulti sa atong Ginoong Hesus, no? Hallelujah. Nga kung sila maigsoon wala man pagkasabot maigsoon, hallelujah, sa gisulti sa atong Ginoong Hesus nga nagsimbolo siya maigsoon nga siya ang tinapay nga nanaog gikan sa langit nga kinahanglan ang matag usa ka tawo mukaon maigsoon sa iyang unod ug moinom sa iyang dugo. Kini maigsoon sa pagpakig-ambit kaniya maigsoon, hallelujah, sa pagdawat kaniya maigsoon, mao ang simbolo nga nikaon kita maigsoon. Sa diyang gidawat nato siya, gidawat nato ang iyang pulong
Kay matupa ang mudawat siyang pulong, ang mudawat kaniya migsuon, mao kato ang mudawat siyang mga pulong, ug ang mudawat kaniya migsuon nga nagsulti, mudawat usab sa Dios migsuon nga mao ang gitawag usab amahan nga Dios, no? Hallelujah. Matupa ang mudawat kaninyo nidawat kanako, ug ang nidawat kanako nidawat sa nagpadala kanako. Matupa sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an. Praise God, hallelujah. Usa sa diya nga atong dawaton maigsuon, hallelujah, ang pulong sa Dios, ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo, mao kana maigsuon ang atong pag-ambit maigsuon kaniya, no? Mao kana ang atong sa diyang atong dawaton iyang mga pulong, sama kana nga atong gikaon maigsuon ang mga pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios maigsuon mao siya mismo matupa sa 1:1 sa sinugdan mo na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. So sa diya nga atong dawaton, sama nga atong gikaon maigsuon ang pulong sa Dios maigsuon, ug ang pulong mao ang atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Matupa siya mo ang pulong sa Dios maigsuon. Hallelujah. Busa nga dinhi maigsuon kini wala masabti maigsuon sa mga tinun-an, o mao kini sila maigsuon nga matupa na nagbagot-bot maigsuon. Hallelujah. Versikulo 63 maigsuon. Hallelujah. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, ang unod walay kapuslanan. Praise God, hallelujah. Matupa ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang espiritu maigsuon mao ang kinabuhi. Praise God, hallelujah, no? Matupa sa Santiago, maingon man nga ang lawas nga mahimulag sa espiritu patay. Maingon man usab ang pagtuo nga walay binuhatan patay usab, no? Hallelujah. Kung mahimulag ang espiritu sa lawas, ang lawas maigsuon mamatay. Busa matupa ang naghatag og kinabuhi mong espiritu, ang unod walay kapuslanan. Busa ang lawas maigsuon o ang unod walay kwinta maigsuon kung walay espiritu. Matupa ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu ug kinabuhi. Praise God, hallelujah. Busa ang atong Ginoong Hesus maigsuon sa iyang gisulti sa iyang mga tinun-an sa mga apostoles nga matupa ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu ug kinabuhi. Praise God. Mao kini ang maghatag maigsuon og kinabuhi maigsuon. Nga espirituhanon sa matag usa maigsuon. Hallelujah. Kaya matupa maigsuon ang unod walay kapuslanan. Kung ang tao maigsuon magpadayon lamang sa iyang pagkatawhanon maigsuon, siya mawala lamang maigsuon. Hallelujah. Sa umalabot nga panahon maigsuon. Kaya ang tanan butang din sa kalibutan adunay katapusan. So kung ang tao maigsuon kutob ra maigsuon sa iyang pagkatawhanon, hallelujah, matupa ang unod walay kapuslanan. Praise God. Apan kung ang usa ka tawo maigsuon mahimong espirituhanon, sa diha nga iyang madawat ang espiritu sa Dios, ang espiritu sa Dios maigsuon walay katapusan maigsuon. Hallelujah. Kay ang Dios maigsuon espiritu, wala siya sinugdan ug wala siya katapusan. Usa nga sa diha maigsuon nga ang espiritu sa Dios atong batunan. Ang espiritu sa Dios magpuyo dinhi kanato maigsuon. Kita maigsuon, hallelujah, mahimo nga iyang mga anak sa Dios maigsuon. Mao kana ang atong pagpakabaton sa kinabuhing walay katapusan usab maigsuon. Hallelujah. Matupa sa 1:3-16 kay gigumagdi sa Dios ang kalibutan ng tungod niya gihatag niya iyang bugtong anak aron tanang mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon maigsuon, kinabuhing walay katapusan. Praise God, hallelujah. Sa diha nga motuo kita, mosalig kita sa atong Ginoong Hesus, isip siya maigsuon gitawag nga anak sa Dios tungod kay siya nagpakatawo man maigsuon. Nahimong siya nga panag-ignan kitang mga anak sa Dios karon. Siya ang atong nahimo nga atong magulang maigsuon. Hallelujah. Ingon nga siya nagpatawag nga anak sa Dios. Kita usab nahimong mga anak sa Dios. Sa diyang nituo kita maigsuon, nidawat kita sa iyang ngalan.
Sa 1 ono dosis tanan nito dawat siya nga nanghatag sa kagahom nga mahimong mga anak sa Dios. Praise God, hallelujah. Padayon ta migsoon bersikulo 64. Apan aduna kanini wala man nagpanuo kay si Jesus nasayod man sukad sa sinugdan kinsa kadto sila nga wala mosalig ug kinsa kadto siya nga maoy magbudhi kaniya. Praise God. Ato pa sa atong Ginoong Hesus maisoon sa iyang mga tinun-an sila kauban sa tanang mga apostoles apan aduna kanini wala man nagpanuo. So iya kining gisulti migsoon tungod lagi sa mga pipila ka mga tinun-an nga na nagbagot-but usab ng iso. Hallelujah. Kaya matubag si Jesus nasayod man sukad sa sinugdan kinsa kadto sila nga wala mosalig. So nahibalo na ang Ginoo migsoon kinsa kadtong dili mosalig kaniya. Hallelujah. Ug mato pa ug kinsa kadto siya nga maoy magbudhi kaniya ug nahibalo usab siya kinsa ang mubudhi kaniya iyang na ila migsoon nga mabudhi kaniya mo si Judas nga usa sa iyang gipili kauban sa 12 ka mga apostoles. Bersikulo 65 og siya miingon mao man gani nga giingnan ko kamo nga walay bisan kinsa nga makaari kanako gawas kun itugot kini kaniya samahan. Praise God, hallelujah. Mao kini migsuon ang gisulti sa atong Ginoong Hesus nga giiyang giingnan migsuon ang iyang mga tinun-an. Mao man gani nga giingnan ko kamo nga walay bisan kinsa nga makaari kanako gawas kun itugot kini kaniya samahan. Walay tawo migsuon ni bisan kinsa, no? Sa atong panahon karon kanato usab maigsuon, hallelujah, kita karon nga mga katawhan dili kita maigsuon makadangat, dili kita makaduol diya sa Ginoo sa pagpangalagad kaniya kung mato pa maigsuon kung wala kini maigsuon gitugot kanato maigsuon, wala kini ihatag kanato sa Ginoo. Dili ang Ginoo magpadayag, dili kita maigsuon giyahan sa Ginoo nga makadangat diya sa pagtuo pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Dili gyud nato mahimo migsuon sa atong kaugalingon. Praise God, hallelujah. Busa sa atong panahon karon dili nato limod maigsuon nga daghan mga katawhan nga nagpatawag maigsuon nga mga alagad sa Dios o mga Kristohanon apan maigsuon sa kaulahian maigsuon nawala diya, no, sa pagpangalagad, nawala diya sa pagtuo sama ni ining mga tinun-an usab maigsuon. Hallelujah. Sa bersikulo 66 tapos niini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Praise God, hallelujah. Pagkahuman niini maigsuon mato pa daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. So wala na mo uban maigsuon diya sa pagpangalagad, diya kauban sa atong Ginoong Hesus sa pagministeryo. Ang pipila ka mga tinun-an o daghan maigsuon. Kaya sa atong mabasa sa Lucas 10 adunay 70, no? Kapituan ka gidugang nga mga tinun-an sa Ginoo. Busa mao kining 70 maigsuon sa Lucas 10 atong mabasa maigsoon, Lucas 10 bersikulo 1. Tapos ini gitudlo sa Ginoo ang laing kapituan pa ug sila iyang gisugo sa pag-una kaniya nga magtinagurha ngadto sa tanang lungsod ug dapit nga iyang pag-adtuan. Sa bersikulo 17, unya ang kapituan na mauli nga malipayon nga nag-ingon Ginoo, bisan pa gani ang mga yawa nagpailalom nga masinugtanan kanamo tungod sa imong ngalan. So adunay kapituan maigsoon 70. So gawas sa 12 ka mga apostoles maigsoon aduna pay dugang 70 o kapituan ka mga tinun-an. Mao kini sila maigsoon ang mitalikod maigsoon sa atong Ginoong Hesus tungod sa wala sila maigsoon makasabot maigsoon sa gisulti sa atong Ginoong Hesus agig simbolo nga siya maigsoon ang tinapay nga nanaog gikan sa langit nga gawas kun ang tawo mukaon o inom maigsoon sa iyang dugo wala gyud sila kinabuhi maigsoon, hallelujah. Sa
Versikulo 55. Kay mato pa kay ang akong unod tinuod nga kalanon ug ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Praise God, hallelujah. Sa versikulo 54, siya nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhi nga dayon. Ug pagabanhawon ko siya sa kaulahi ang mga adlaw. So mo kini migsuon ang wala masabti migsuon sa kapituan, no? Atong 70 ka mga tinun-an migsuon. Sa bersikulo 66, tapos niini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Wala na kato sila mo padayon migsuon ni backslide sila migsuon. Hallelujah. Musa mao manusab sa atong panahon karon migsuon daghan ang buot mga lagad sa Ginoo. Apan sa kulahian migsuon makita nato migsuon nga sila mutalikod, no? Ubiya sa pagpangalagad, muundang sa pagpangalagad. Nabugnaw ang ilang pagtuo migsuon. Hallelujah. Versikulo 67, og si Jesus nangutana sa napulog duha, buot ba usab kamong mubiya kanako? So dinhi na migsuon, dinhi atong mabasa, nagisgot ang Ginoo migsuon, nangutana siya mato pa sa napulog duha. Mo na kini migsuon ang napulog duha og ang 12 gyud ka mga apostoles. Kauban nila ni Apostol Pedro. Versikulo 68 katapusan. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa man kami moadto? Ikaw mao ang may mga pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Praise God. Mao kini ang gitubag migsuon ni Apostol Pedro. Sa diha nga atong Ginoong Hesus, iyang gisultian silang 12 nga buot ba usab kamong mubiya kanako? So sama sa 70 ka mga tinun-an nga gidugang pagpili sa Ginoo dito sa Lucas 10 1 ug dito sa bersikulo 17 nga sila gani migsuon nagpamatud usab nga nagpailalom ang mga yawa kanila migsuon tungod sa ngalan sa Ginoo. Apan matupad sa atong mabasa din ni migsuon sa katapusan ay sila migsuon na nagpamiya. Hallelujah. Mao kana nga atong makita migsuon sa pipila usab ka mga magtutuo nga diin nakita na nato nga diin unta sa ilang pagpangalagad, ila nang nasinati ang gahom sa Dios, ila nang na kita migsuon ang mga katingalahang buhat sa Ginoo. Adunay mga milagro nga gihimo sa Dios nga ilang na saksiyan sa ila usab mga pagpangalagad bisan pa sa ilang kinabuhi mismo. Apan sa katapusan migsuon mutalikod gihapon migsuon, mitalikod gihapon ang pipila sa ilang pagpangalagad, diundang sa pagpangalagad. Makita nato ang uban karon migsuon nibalik sa kalibutan, nibalik sa pagpakasala, nibalik sa bisyo. Daghan migsuon nagbuhat sa lawayon sa gihapon migsuon, sama sa una nila nga kahimtang sa wala pa sila magpangalagad sa Ginoo. So sama usab niining mga tinun-an migsuon nga na nagpamiya. Pa tapos ini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na manag panglakaw uban kaniya. Bersikulo 66. Busa sa katapusan sa 68, si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa man kami moadto, ikaw mao ang may pulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Mao kini migsuon ang gitubag ni Apostol Pedro. Hallelujah. Sa atong Ginoong Hesus. Ginoo, kang kinsa man kami moadto, asa man kami padulong, asa man kami mo salig, asa pa ba kami mutuo? Mato pa ikaw mao ang may mga pulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Ang atong Ginoong Jesucristo lamang migsuon ang may pulong sa kinabuhing dayon. Bersikulo 63. Mato pa migsuon, ang mga pulong nga akong gisulti kanimo kini espiritu ug kinabuhi. Hallelujah. Ang pulong migsuon sa Dios, ang pulong sa atong Ginoong Hesus, mo lamang migsuon ang magahatag kanato migsuon og kinabuhing walay katapusan. Mo lamang kini migsuon ang nagtudlo kanato migsuon aron kita makabaton migsuon sa kaluwasan. Sa diha nga ato kining dawaton, ato kining tuuhan migsuon. Hallelujah. Sa diyang mosalig kita kung unsa ang gisulti migsuon sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Ato pa, ang tanan nga mosalig kaniya migsuon, dili gyud maulawan. Praise God, hallelujah. Ang tanan nga adunay pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah.
ang tanan nga magbaton may igsoon sa iyang mga pulong. Mato pa sa Salmista sa Salmo 119 atong basahon may igsoon sa mga kadyot. Nagisgot may igsoon sa pulong sa Dios. Sa Salmo 119 bersikulo 23. Dili ko gayud kalimtan ang imong mga lagda, kay tungod kanila gibanhaw mo ako. Praise God, hallelujah. Mato pa may igsoon. Dili ko gayud kalimtan ang imong mga lagda, ang imong mga pagtudlo, hallelujah, o ang imong kasuguan, ang imong pulong, kay tungod kanila gibanhaw mo ako. Praise God, hallelujah. So mao kini ang naghatag kanato og kinabuhi, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mao kini may igsoon ang magabag-o sa atong kinabuhi may igsoon. Mato pa sa Salmo 19. Praise God. Ang kasuguan may igsoon sa Dios hingpit nga nagapabag-o sa kalag. Ug mato pa usab may igsoon sa Salmo 119 nga unsa maigahinlo sa usa ka batan-on sa iyang mga dalan, kundili subay diha sa imong mga pulong. Praise God, hallelujah. Praise God. Diya sa paglakaw may igsoon subay sa mga pulong sa Dios, mao kana ang atong paglakaw may igsoon subay diya sa gisaad sa Dios nga kinabuhing dayon may igsoon. Ang pagbaton nato sa pulong sa Dios may igsoon mo'y atong pagbaton kaniya. Ang atong pagdawat sa iyang mga pulong, siya gayud mismo ang atong gidawat may igsoon sa atong kaugalingon. Ang iyang espiritu, kay mato pa yang espiritu mao kini ang kinabuhi. Hallelujah. Basta mato pa may igsoon sa iyang mga pulong sa diha may igsoon nga naghisgot siya may tungod sa Espiritu Santo may igsoon nga pagadawaton. Sa 1 City versikulo 37 paingon sa 39 atong basahon sa mga kadyot. Og unya sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa pista, si Jesus mitindog ug misinggit nga nagingon, kung adunay taong giuhaw umaris siya kanako ug uminom. Sa musalig kanako sumala sa giingon sa kasulatan. Gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang sapa sa tubig nga buhi. Og siya nagsulti niini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Kay ang espiritu wala pa man ikahatag sanglit niya agtong tungora si Jesus wala pa man himaya. So unsa kuno maigsoon? Sa tanan nga musalig kaniya may igsoon, sumala sa giingon sa kasulatan bersikulo 38, gikan siyang kasing-kasing mudagayday ang sapa sa tubig nga buhi. Sa bersikulo 39, og siya nagsulti niini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Praise God, hallelujah. Mao kini ang Espiritu Santo may igsoon. Sa unsa ka importante may igsoon ang Espiritu Santo nga atong madawat, hallelujah, kita nga mga katawhan karon, kita nga mga nagapangalagad sa Ginoo, kita nga mga anak sa Dios, hallelujah. Kinahanglan nga atong madawat ang Espiritu Santo sa Dios, atong madawat ang bautismo sa Espiritu Santo. Mato pa sa 1:3 City, gawas ko ng tao magpakatao po usab sa tubig ug sa Espiritu di siya makasulod sa ginharian sa Dios. Mo lamang kana ang paagi may igsoon nga kita makasulod sa ginharian sa Dios, makadawat kita niya ng kinabuhing walay katapusan sa diha may igsoon nga madawat nato may igsoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Basta gikinahanglan nato may igsoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Sunod kauban kana may igsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Buhat 2 katapusan may igsoon, hallelujah. Buhat 2 bersikulo 38 paingon sa 39. Og si Pedro mitubag kanila pag hinursul kamo og pabautismo kamo matug sa kanyo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasaluan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Praise God. Bersikulo 39, kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga ato sa layo sa matag usa nga pagatawgon si Ginoo nga atong Dios. Unsa kuno maigsoon? Ang sugo sa matag usa kanato maigsoon kinahanglan kita maghinursul. Busa higala og igsoon kinahanglan kita maigsoon managhinursul gyud sa tinuray. Praise God, hallelujah. Kanang tinuod gyud nga paghinursul. Tinuod gyud nga pag-undang sa atong mga sala. Pagbiya
sa tanan natong mga sala. Mao kana ang tinuod nga paghinulsol. Ug kinahanglan nga ang atong bautismo nga madawat kini ang bautismo nga gisulti din ni Migsoon, bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo o bautismo sa atong Ginoong Hesus. Sa buhat 19, si Apostol Pablo gibautismohan niya Migsoon ang mga tinun-an ni Apolos pag-usab nga nabautismohan sa bautismo ni Juan. Sa paghinulsol gibautismohan sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. O mato pa, pinaagi sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, diha nato Migsoon madawat ang kapasayloan sa atong mga sala. Og pagkahuman ini Migsoon kinahanglan usab madawat nato ang gasa nga Espiritu Santo, mo kini ang bautismo sa Espiritu Santo. Kaya mato pa sa bersikulo 39, kaya ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak, ang saad sa Dios Migsoon kanato Migsoon alang sa kapasayloan sa atong mga sala, og ang gasa nga atong madawat ang Espiritu Santo alang Migsoon kanatong tanan. Kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga atuo sa layo. Kita kini Migsoon ang niya sa layo. Kita karon ang mga katawan sa atong panahon. Ikaw, ako, kitang tanan. Sa matag usa nga pagkatawgon si Ginoo nga atong Dios. Sa tanan Migsoon pagkatawgon si Dios. Usa kung kita Migsoon, kung ikaw, hallelujah, kauban man sa gitawag sa Ginoo Migsoon. Sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan buhaton nimo Ginoo. Buhaton nimo Igsoon ang gisulti si Ginoo. Ang ipabuhat si Ginoo kinahanglan maghinulsol kita, magpabautismo kita sa ngalan sa atong Ginoong Kristo aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug madawat usab nato ang gasa nga Espiritu Santo. Madawat nato ang bautismo sa Espiritu Santo. Hallelujah. Kay mao kini Migsoon ang paagi nga kita makasulod sa ginharian sa Dios. Sa 1:3, gawas ko ng tao magpakatao po usab sa tubig sa Espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Hallelujah. Mao kini ang gikinahanglan sa matag usa kanato aron kita makadangat diha sa ginharian sa Dios, aron kita makaadto Migsoon sa langit. Hallelujah, nga gisaad sa Dios sa matag usa nga motuo kaniya aron kita makabaton sa kinabuhing uli katapusan, atong sundon ug buhaton ang mga pulong sa Dios Migsoon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kay pinaagi niini mato pa sa atong Ginoong Hesus ang nagahatag kinabuhi ang mao ang Espiritu, ang unod walay kapuslanan. Ang atong lawas Migsoon karon dinhi nga atong giampingan, atong gibistihan, atong gipakaon, kini Migsoon walay kapuslanan kung wala ang Espiritu sa Dios Migsoon kanato. O mato pa Migsoon sa atong Ginoong Hesus, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini Espiritu ug kinabuhi. Mo lamang Migsoon ang pulong lamang sa Dios kay mao kini Espiritu ug mo lamang kini ang tinuod nato nga kinabuhi. Mao kini ang maghatag kanatong kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Diha Migsoon sa atong pagpakig-uban unya sa atong Ginoong Kristo, sa atong bugtong Dios umang luluwas, sa diha nga mobalik na si Migsoon pagkuha sa iyang mga pinili, sa iyang mga linuwas nga mao ang iyang iglesia. Kita ang iyang mga anak, kita ang iyang mga katawan. Dalagon ni Dios Migsoon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan, hinaot ang matag usa na panalangnan sa pulong sa Dios karon nga atong ginatunan usab ang uluhan sa atong pagtulunan karon, ang mga pulong mahitungod sa kinabuhi nga dayon nga atong mabasa sa 1 kapitulo 6 bersikulo 60 paingon sa 68. Hinaot ang matag usa para nga magatuon sa mga pulong sa Dios, kay pinaagi sa pagtuon nato siya mga pulong. Mao kini ang mag-giya kanato, magatudlo kanato sa tibok kamatuoran, o pinaagi sa mga pulong sa Dios usab nga atong mabatunan kini magahatag kanato og dugang kaalam kay balong nga espirituhanon og magalig-on magadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo, samtang padayon kita sa pagpaabot kaniya hantud siya mobalik. Ang Dios magapanalangin kanang tanan og daghang salamat.